Unsa nga part sa lawas ang gusto nimo ipamassage? Likod. Sa likod. Anong likod man? Wala lang, dira man sa gara mong kasakit-sakit. So gusto nimo likuron kaniya. Oh. Likuron pag Kasi massage. massage ka ni. Oh, nga naman. Wala lang, dira man gud siya dapat daw feeling sa feeling. Dilat kanang hames si maso no sa likod. Oh. Unsa nga part sa imong lawas ang gusto nimo ipamassage? Ipahilam ba? Kuan. Dani lower part. Gago! Bastos. Unsa nga klase na lower? Dili sa tail kay. Sa tail. Oh. Nakatry na day ka? Oo. Kapila. Mga kaduha. Unsay reaction sa naong paghilamon imong tiil? Wala. Di wala. Nakatry naman ka. Oo. Unsay reaction sa imong naong paghilamon imong tiil? Pag i-massage imong tiil? Wala ko baluman. Kanang dili masabot nga ano feeling no. Nakatry na gid ka. Basta lami, ikaw lami ka. Alami ko. Imong naong. Gago! Unsa nga part sa imong lawas ang gusto nimo ipamassage? Ang likod. Anong likod man? So gusto nimo likuron ka? Dili. Dili kay sakit man of course. Sakit? Oh. Nganong sakit man na? Basin nakagibuhat nga wala mi kabalubantog ng sakit. Ala dili man jud. Sakit jud siya kay Sakit. mo nang oh. Nasakitan na day ka? Oo. Gaba. Kay sakit jud siya kana mo lingkod oh. Of course. Malingkod? Ay kanang diri bitaw. So galingkod mo perminte. O gahigda. Higda lingkod. Higda lingkod. Bastos. Pag smile pag naka-brace. Unsa nga part sa lawas ang gusto nimo ipamassage? Ipahilam ba? Ako kay tutoy. Gago! Oh, nganong tutoy man? Para mo dili oy Para mo dako. Para mo dako, gusto ka ako na lang. para tsada. Para tsada. Di ka kontento ana. Kontento na biya. Gusto pa man mo ipamassage. Dili na yun na pangutana na. Ano gani? Gusto na ako muyana. Dari ka uyab. Wala. Gaba. Unsa nga part sa imong lawas ang gusto nimo ipamassage? Likod gyapon oy. Anong likod ban kay putot ka? Gusto nimo mataas? Dili na lang ko. Likod man anong likod man? Sakit jud kayo bukat di akong gidala. Kinsa man sa inyo sa imong ipadala nimo? Ha? Kinsa man sa inyo sa imong imo nang dalon? Siya. Manumangil ka, mahilig ka manumangil ba? Ang anong likod man? Sakit lagi bukat biyang ginadalat. Sakit. Nasakitan na day ka? Ay, dugay ra. Papila. Ha? Papila. Aw, di na mayap kay. Di na mayhap muna kay gugugma ka. Unsa nga part sa imong lawas ang gusto nimo ipamassage? Kuan. Tiyan. Anong tiyan man? Ganang ko to kanang tuplok-tuplokon bitaw ka to. Lima kay mga unom ka kuan. Tulpok-tulpokon? Oh, tuplok-tuplok. Unom ka kanang circle lingin-lingin diri sa tiyan. Kasi lingin-lingin. Abs na lang good insert. Abs. Nari kay abs. Oh, Na, abig stomach. abig na, wala di ay. Oh, abig na. Okay, unsa nga part sa imong lawas ang gusto nimo ipamassage? Gago! Gusto nimo ipahilam ba? Akong ulo. Nganong ulo man? Labad man gan. Katry na kag ulo nga labad. Oo. Kapila na. Kaya kanapulo. Bastos. Gusto nimo nga massage, moderate or soft? Soft. Anang sop-sopon ditso? Soft gani oh. O, kanang sop-sopon lagi ditso. Sop-sop na wakas ako pa. Sa massage, soft. Oh. Ano ba? Oh, nakasop-sop na ka sa pa. Oh. Nakasop na ka? Sa Kapila. Sa massage. Kapila ka nakatry. Kaisa. Kaisa pa. Hindi sa ko ano. Sa likod gani, oh. Gusto ba di makaduhan dili? Oo, Makaduhan. Manyak gid ka. Gago! Unsay gusto nimo na massage? Moderate or soft? Gusto ko soft. Anang sop-sopon mo ditso? Oo. Nakasop-sop na day ka. Sa massage. Anong sop-sopon dito sa massage? Ha? Nakatry na day ka. Kanang soft. Oo. Kapila na. Kaisa. Kaisa. Unsay gusto nimo nga massage? Moderate or soft? Moderate. Kanang moderate sa umom? Moderate. Or kanang sop-sopon ditso? Moderate sa umom or sop-sopon ditso? Moderate som. Ay. Naka-umom na ka. Wala pa. Sa massage. Oo. Umom ni mo masahista. Wala pa.
Wala pa. Gusto niyo try? Dili ko. Nga naman. Dili ko makasama ko sa mama. Sama si mama, si mong uyab dia. Bati pasok kayo mong uyab. Bikado. Wa man kalihuyab. Wala ka uyab? Gaba. Gusto niyo na massage hard? Hard. Moderate or soft? Soft. Anong soft man? Kanang soft-soft dito. Murag ana. Wala pa. Sige may try. Hapit na. Manyak gidi ka. Wala. Gusto niyo na massage moderate or soft? Moderate sure. Anong moderate mom? Anong moderate Oh, moderate so. Anong wala pa trilling-trilling? Oh, ka naman jud pa trailing. So, gusto niyo i-ano gidiretso? Ano jud? Anong diretso gyud? Oh, Nakatry na day ka? wala pa. Gusto niyo try? Ha? Gusto niyo try? Kasi gusto niyo na massage moderate or soft? Soft. Kay para. Kanang soft-soft ditso? Naka-soft-soft na day ka? Wala pa eh. Soft-soft na ka? Wala mod. Wala pa, gusto rin ka mag-try. Dili. Ano man? Wala lang. Anong wala man? Lollipop noon. Supsupon. Ha? Lollipop, supsupon. Naka-soft-soft na lollipop. Ah, oo, malamang. Unsay feeling pag maka-soft-soft pag lollipop? Ah, mora kaya po. Unsay facial reaction? Ha? Unsay gusto nimo na massage moderate or soft? Moderate. Kanang Hard. kanang kanang Gago! Balik na ako, unsay gusto nimo na massage moderate or soft? Ay, sapa. Hinay sa ba? Kanang ano mo gud kanang soft-sopon ditso? Moderate or soft-sopon ditso? Ang sapsaw sa kay gila ka. Gusto nimo self-service or extra service? Extra. Ano sa extra service man? Gusto ko na ay magkuan sa ako. Gusto na magkuhan? Sa ko. Saan sa? Like mag-massage. Magbasa sa likod. So gusto nimo extra service? Oo. Oh, pili bayad sa extra service kung gusto nimo pa extra service. 150. Sumali ka sa 150. Ka-cheap di mo oy. Self-service or extra service? Masyada extra service. Anong extra service man? Okay, para... Para unsa? Naka-train na day ka? Oo. Kapila na ka extra service? Kadaghan na. Adaga na? Bastos. Extra service man? Extra service kay para... kuan, Para unsa? Para masatisfy yan. Satisfy ka? Kung self-service din, hindi ka satisfy. Kuan, pingis. Pingis. Oo. So na-try ka din mo? Oo. No, self-service no. Oo. Kasi feeling pag self-service. Kuan. Lami man yapon pero pingis lang. Pero pingis. Oo. Oo, masago ba? Oo. Nahago gani ka sukad. Medyo manubunugan kami. Medyo nabunog. Gago! So, ano sa gusto niyo mo? Extra service or self-service? Ay, self-service or extra service? Kuan. Extra service. Ano extra service man? Kaya of course, para dili ko kapuyon kay nay tigkon sa kulikod. Natikon sa imo ha? Tigilot. Tigilot. Oh, tigilot sa likod. Tigilot ka ha? Oo, tigilot. O katong tigilot. O sige, ganong extra service pa man? Kay mo lagi to para din mo hilot sa likod para dili ako mismo umukuan siya na medyo tong Sana gitong duwa mo ka buhok? Para Para puli-puli ko oh, so. puli-puli ko sa Manyak. Self-service or extra service? Extra service. Ano extra service man? Mas lami mang jud tong kuan ka nang Nakakauban? Oh, ano ba jud Nakatrain ay- ka? Para satisfying wala pa. Satisfying. Ikaw na lang. Ako na lang. Manyak gid ka do. Kung self-service di ay. Kuan man ka nang kapoy mag self-service. Gusto Kapoy ko kung una yun no. Oo, kapoy. Unsa? Kapoy. Kapoy self-service. Kapoy Ikaw na biya magkuan. So gusto gid ay. Gusto ko nga lain ng mahago. Gago! Self-service or extra service? extra service. Ano extra service man? Kay manyak ka. Ano extra service Dili, man? oy, ha? Butan day ka. Ay, of. Imong no. Anong extra service man? Kay kapoy pud biya kung ikaw ra isa dapat na para. Kapoy magunay-unay no. Naka-train na day ka nga imong giunay yung yuha. Buloy. Massage. Bastos gi. Og massage ba? Una yung massage. naman na dili. Lahi ka guna-una. Self-service or extra service? Extra jud na. Ano extra service man? Eh, sana ba na service yun? Mahilig kag extra. Asay. Nakapag-extra na day ka? Ah, wala pa. Wala pa. Ano kayo maka-extra service? Alami. Lami sa extra service? Ikaw, alami ka. Depende, lami ka Marag dili man sa itsura. Self-service or extra service? Extra service. Ano extra service man? Kay Choy man na kay naay lain tao. Ang Naka- BJ lami yung BJ. Naka-train na day ka? Wala pa, gusto ka na. Anong gusto man ka? Anong gusto man ka o ka ng extra service? Para
feel po niya, lahin tao ang mo. Unsa lahi?